Hello guys, good morning. October 1, 2020 takaron. Naatay gitawag diri og butterfly nursery. Sa butterfly nursery. Cute po siya paminawon. Ako na kong ipakita ninyo tawag ni sila og mga weeds. Sa tuara man gud no kanang weeds. Mura na siya sagbot. Pero actually, plants ni siya nga mag-pollinate bitaw. Kada bang makahatag og prutas. Naigingon nila nga butterfly gikan sa Mexico. Murag mga 4th generation na. Naabot diri sa USA. Kani nga butterfly, hilig ni sila mo land ani nga klase nga tanom. Dayon, there's Terry, my sister-in-law. I'm taking a vlog, but I'm using my language or dialect. Yeah, no problem. I'm looking for the chrysalis. Okay. Okay, I have to continue. Here you go. See? Oh, yeah. Okay, ang butterfly, mutugpa siya diri. Ang iyang itlog, mutugpa ani nga plants. Dayon, mangitlog. Mangitlog siya, dahil ang iyang itlog, pag mabuak na, maporma na dayon siya og caterpillar. So, maon ni siya, asam tong caterpillar, nawala. Nawala. We found a caterpillar here a while ago, and now it's gone. Oh, right there. Yeah, this is it. Ano siya pag mo, the egg is already hatching. Mapurma na din siya og caterpillar. Mudako ni siya, it's getting bigger while eating all these leaves. Kita ninyo, mga leaves nawala na. Kaya ang caterpillar nagkaon ani gibuslutan niya, kaon siya, nahurot gid nila. Dayon, manay nakadako nila hangtod nga mukrowl sila bisag asa, mukamang sila bisag asa. Dayon, dayon na sila. And it turns into this. Yeah, and then turn into this. May ani na dayon sila from the caterpillar. May ani na dayon sila. What do you call this? Cocoon. Chrysalis. Oh, crystallis. Oh. Because it's like a crystal. Look, it has beautiful necklace. See the gold necklace? Yeah. The little gold dots. They're sparkly. Sparkly. It looks like a necklace. And then, pag mainanin na siya, crystallis, mubuak na siya, mugawat na dayon tong butterfly. So, inanin na dayon ang bilin niya, Tanaw na to, ha? Pag mabuak na siya, may nani na dayon, Muna niyahang nabilin nga cocoon. Kita ba ninyo? Oh, is there one there? Okay, atong pangitaon ay iyang kukon. Kinahiwa naman din siya, nabuak na siya, then mugawas na yung pag-butterfly na pod. So, mo na ni. Kana siya. So, hindi siya tanaw, no? Iyahabang balay ba? Dato panigawas na diya ang butterfly, then nilupad na pod siya. Dayon, ang nakakuha na ni nga butterfly kay muulis lang Mexico. Taga Mexico, manday ni sila. So, mabalik sila dito og lupad. So, di yun mo nga, bisa sila gikan, then mga
Oh, sinapagilain oh. Daghan din ni silang. Okay, so muna na siya ikukun. Itawag og crystallize. So, grabe no? So, kaninga place diri is like a nursery, butterfly nursery. So, nice karon pa ko nakasabot ani nga gi-explainan ko sa akong mother-in-law. Ngayon ani di ay. Kung grabe sila makakaon yun no? Na o kaon. Hurot gyud ang leaves. Kani mao ni sila kani oh. Hurot gyud ang mga leaves. Oh, ikaon lang nila. So, inana ang trabaho sa butterfly. So, balik ta diri sa caterpillar. Grabe no, stripe colors. White, black, and green. So, labi siya antenna. So, mag-crawl na siya, hangtod maabot yung panahon nga naana na siya sa ihang cocoon, mugawas na din siya, mulupad na siya, mubalik na siya ka butterfly. So, ingat anak lang di siya ka ang iyahang life cycle ay maglupad na po sila. Gitawag ni sila og monarch butterfly. Ang color niya is combination of orange, yellow, and black. So, that's good. Indot din hitanaw ta ni daghan kay bees diri ay. Klase ni siya nga bees na bumblebees, na little bitty bees, na swamp bees. Pero di lang nimo ni sila hilabtan. Kauno nila ng nectar diya sa sulod. Ilang suyupon. Dayon, mag-transfer na sila dito og laing plants na pod na ilang ibili ng ilang gikaon. Ning katong muli gitawag og pollen na pod. Muna pod siya mangitlog. Then makaporma na dayon to siya og kanang mga prutas, mga tanom. Grab daghan kay ni sila. Oh, patigyudan na lang suyop, bumblebees. Mga mo bite po ni sila nimo. Mo sana musak og dugo ba, musuyop og dugo kung makatusok ni sila sa imuhang panit. Nay mga plants nga mag-pollinate bitaw kanang makahatag og fertilizer ba. So ang kining mga insects nga manglupad mo ni sila magdala na pud og mga pollen dito sa laing tanom. Mao na pud mo blossom, mo bunga, dayon mahimong seeds, dayon mahimo na pong kanang bunga na sa di na balik-balik lang mo ni sila tig transport di ay tuod og mga pollen aron na atay prutas na gasuyo pa na siya nectar diya kanang nectar mo na siya ang juice diya sa plants na sweet na para nila mo na ilang pagkaon kita mga tao na atay pagkaon sila na asad sila pagkaon mo na ilahang ginakaon so magtapot-tapot lang na sila sa ilang mga legs hangtod nga inilupad nila matransfer sa laing tanom ni mabilin ni katong mabilin magitlog to didto then magblossom na sa then magkahatag na pud og bunga sa kahoy so ingon ana lang mo ni lang trabaho kung natay trabaho yatag sa Ginoo sila nasad sila trabaho yatag sa Ginoo makahatag ni sila og prutas nga ato ang ikaon. Na mga tanom nga dili makahatag og pollen na apoy tanom nga mag-produce og pollen. Banda ti siya pangita kanang orange mo na ilang kanon. Kanang yellow. So, okay friends, muna na ko ipakita ninyo karon nga video. Salamat sa pagsunod sa akong channel Pilar Gans, sa akong programang Bodyong Bisaya.
Kaon jud, kaon, kaon. Aron na kay ma-migrate. Kamisad makakaon sa inyong dinala. Okay, ako ni. Bye-bye. Daghang salamat sa pagsunod sa ako ang programa Pilar Gans. Bye-bye.